Guys, welcome back to our channel, Tintin and Cams Vlog. Yes, for today's video, so nandito kami sa sa Marz Valley Nature Park. Yes, malapit lang to sa amin, located at Banban DAWIS ba? Uy, taka Banban, uy. Banban gani. Yes, here we go. So, Sunday, maraming tao. Like this. Kamot. Yes. Yes, so ang location niya is Banban. So, yeah. Yeah. Ika na po, Dabi. Okay, so mo ni lang ko no dragon farm ay. So ang ilang dragon farm karon diri sa Marz Valley Nature sa DAWIS Banban kay gi-help gikuan pa nila gi-develop pa kayo so adto ta sa kuan sa ilang dapit kanila mga kuan ay place nga with the kuan so nice kayo so di man kayo init kailangan ko lang guys awas si Tintin no tinga kay si Tintin. Yes, overlooking ang view. Yes. From the mountain. See? Ayun. Nagkita ang mga tropa. Hi to my vlog. Yes. Yes, hi to my vlog. So naagyapon na rin nag-abot ang mga sige na, adto tayo sa Enjoy. Te, are sa mi dire. asa man ka mo adto? Asa man ka mo adto? Ha? Ayo dili. So mapicture ka diya. So nindot yan ko. Nindot kaya ang dragon fruits ha? Pero gidevelop pa. Oh. So ang kuan na ni 1 year and 5 months. So kinahanglan maka-produce na ni siya og mga fruits. Ang uban sa nanaon na.
So sana all like kado kadi. Sumunod please.